Mag nag-series na. Camping ha. Bye. Guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Jagahang book guys, ang gitubutlan kay ano din ako mag-ipit-ipit kay masigla ba ako guys, kung ipitin na ka ng basa. So ano po sa gipamubaan kanang hindi na maipit-ipit kay ang hasol ja. Kuan yun guys, Sabado. Kuan ron August 27. Jag hapon guys, wa man nakalarga si Nicole kay ning declare magihang maestro nga white sila klase og Sabado, so Domingo og Lunes Martes agihang klase. Na karon guys mularga si Ja kay ugma man diyang klase, so mularga sa karon alas maybe siguro na diyang masakyan. Ja guys wa koy kuan gapon guys, wa koy vlog kay wala ginang ako ganahin mag-vlog guys sa ang problema. Jag hapon guys agang gibuhat kay na maligja ko og mga tanom. So nahalinan ko. Salamat kaadto sa ning palit, nahalinan ko kanang kani. So kani guys nahalin na pud niya na puding ihatod unja. Okay. Ang puno-puno guys og palit og ticket pa Manila. Kay kinahanglan jud ko mo adto Manila guys kay waji mo assist ni Tigri dito kay si Alitz di man pwede siyang bidyaan jaog na mga lakaw-lakaw mga papilingan na mga PCSO mga decide ko guys nga mo adto ko kay wa mo kuni lagi pauban unta guys kay kuan lagi pud sila kay napo koy ati dito sa Manila ang daghang ati guys daghan po kadto sa apo unja kanang nalagi pud say dibati pud kanang di pa sa pwede kanang makuan kay high blood kasi ba ko maglakaw-lakaw sa si Saraba. Diyan nag-video call man mig hapon guys, nang niyon ko nga mularga jud ko karong wika or kay halidi man sa Lunes, so di man ma-admit si Tiri ng Kalunes kay halidi man. So nagka 30, so mubuk ko karon guys og ticket. Ang tanawon guys og basta 30 or 31 ko mo larga. Diyan salamat kay kadto sa ning sint og GCash makapuno-puno og kanang kuan ha guys palit og ticket. Diyan na namo ko inahalin dari. Salamat kadto ni Ati Daday kay diyan mang gipalit pud ni kanang ang duha ka buok 25 duha ka buok diyan gipalit 25 diyan palit. So ana pud nang ihatod ng isang diyan guys. Kay may message man jud si kanang Tiri guys nga kanang padtuon lay kuno kunija kay madul mo kuno nay kanang makalakad sa mga kuan makadeo sa mga charity nga na asang ihatod si Nicole dito sa Lazada kay mo targa na sa padung sa lumagitin dya. Ate kay babay na si ate dya huldi na ra ba si Cristel, bantay ka dis balay ha. Bantay balay be, smile be, smile smile be, smile sisikal ka na kong baba, smile babay na kada kus baba ni mo oy. Oh, sige na babay na ate. Love ate, babay na. Amping dito kay na para may mga basig makidnap ka. Si Mama Raba mo at kung nag-Manila, ha? Katawa man ka? Wala. Sa tanay lang ta. Jumping dito. Maning kamot. Laban. Sugay, laban lang dito guys. Diya. Magsatanay lang ni Nicole Inday ha. Update dito. Hindi kagagaan guys. Lagi yung iro. Kaya si Cristel. Uldi na po si Cristel. Muna nag-uus siya sa mga alaga. Nabita yung papa o. Umuli bita yung papa o kuan. Diyan guys mo klase na siya ugma pud.
Bye. Hawa na dari sa hang tubangan guys, ag dilaman makapananong maralay ko usubog daghan. So salamat kadyo kay nahali nagahang duha ka kuan. Diyan na po ni ipaarsa sa bana guys, kaya mong ihatid karon dados pikas kani. Mo ni siya guys kay mo ni ijahang ganahan pud ni Ate Daday. Napamakoy daghan dani pero kanihan na pud ning dadon-dadon niya. Lagi dadungan kay ay. So pa kay sarang sa nigit. Nilak si Cristel kay naluoy sa tanom. Ang hinayang si Cristel sa tanom makay nindot mong kadto na sa guys. So sa dumagiti guys arang mahala kadto ni. Kaya ang palit dan ni pertingga majar sa nga tanan, nga na 100. Karon kaya ang dako ana man ana. Di ana nahalin na jud dagaheng duha ka tanom. Ja ganahan ra man bugo dari magbaligja ni Ate Daday kay makit-an ra man pud na. So di ko kadto sad nga aghang tanom nga pinanangga. Nara pud dari sa among silingan. So makit-an ra pud ha sige. Ja salamat kadto Ate Day sa imuhang dakang tabang na jud na nga imong pagpalit dani sa hang tanom. Makakuha ko og ticket pa Manila. Ja salamat kadto sa ning puno ug hatag sa GCash. Salamat kaadyo ninyo. Ang Ginoo ra jay mo baw sa inyong kaadyo. Nice kaadyo giyang way dari guys kay hinlo sa katanan. Diyan. Kaya naman si Jasa kuan nasa US. Ay Fortune. No, sa Fortune day. Kani siya guys, nice kaadyo ni si Jasa kay nakakita ko sa nainitan ako YouTube nga ninduti ko ni siya kani sa sud sa bay kaning magtaboy din sa mga kuan sa sud sa bay. So nice siya kay dari sa dining gibutang. So duha sa kabuok sa dari hang butangan po dari og palmira. So nice kadyo gidang kanang pagkabutang palmira og Fortune kana siya. Bitaw ja kana swerte pagkadyo na kay nakapalit. Salamat kadyo Ate Day. Kani kay na okay naman pud ni siya kay kuan ijang binalangga grabe naman siya dari sa ijang higdaanan sa round table Uy, mata na pagkatapulanan nimo. Ha? Ngano gi? Baka siguro busog siguro ka no? Busog na. Busog ka no? Lagi tubag lay busog ka no? Busog ka? Ay. So daghan kadug mga kwandari guys kanang mga ngani Gawas dire dali. Kanang mahilig man to magbasa ag katong Amerikano. Nga na sa Heaven. So manay jahang library. Manay jahang mga daghang kadug sa mga basahon Napudari kanang so daghan kadug sa mga Bible guys mga Bible story. Nice kadug jay kay daghan sa Bible books diri day. Daghan kadug sa Bible nga mga books ba. Daghan kadug nas ilawom guys puro Bible. Ang dari guys
Diya kay kaning mga bag-on hang ipang tanom gikan man ni sa buhol kani. Diya may hang gipuli dari hang alisdan og kanang diya kani si Chinese bamboo. So swerte kay Johnny na nagibutang diya kani mao ni si Jay money plant makuno ni kanang photos mao ni si Jay swerte nga ibutang nimo dapit sa portahan. So ning suhid ra ko guys sa mga YouTube. Diya kani kung dako na. Diya kaning duha katong una na hang pag-uli sa buhol mao ni hang gitanom so na buhi na. So salamat kadyo Daypin. Salamat kay dakit jud tabang na nang ang mga tanom nga na nabaligya ra pud na nga nasilingan ra ba kay ako ra mo pay mag-atiman ya makita ra pud kung sige ba. Napuno na gid hang bay dari puro tanom. Pero kanang nindot man gud kanang daghang tanom kay murag makahappy nimo ginagawas bas kuan nimo dari si mohong mga nataran nga puro tanom. Murag kita mo na guys, nice kadyo. So napalibutan din si Jaskuan. Diya kanihan ni siyang padaghanon. Kanang cardinal ug kani. So nagbalik ran hapon guys kanang mahamanamig among problema dito sa Manila. Diya dari pud mga orchids diya. Diya na pud ko katong mga banda nga gipang tanom. So daghan kadyo kog natanom dari. Nang daghan kadyo kog natanom nga mga gikan sa buhol. Kani siya rubber plant man niya. Kuan siya kanang nice kadyo kay tulo ka sanga. So mga ta guys, kuan ako guys kanang moadto na kus bye kay mamahaw sa ako. So guys, karon pa dunahon ni naabrihan sa kada pag abot gikan sa buhol guys kay dito kos buhol gihatod na ni Dani ni Ate Judy. Salamat kadyo ni Sister Milit Dani si jahang gihatag nga mga rosary. Diyan ani jay mga ngan guys kari kang Nanay Lita na. So aran isang dadun didto inag kuan guys kanang muli ko didto. So mo ni kang Nanay Lita na ulay pink jag. Amo guys kay giablihan naman ni Crystal na nakangan po ni siya nga Crystal na. So kang Crystal ni ug kaning ahon ni isa na silagam kani. So nice kaso siya guys kay kulay pink. Salamat kadyo Sister Milit nja. Karon day guys kay mo balik na day siya sa Italy. So kuan maron guys kanang August 27 so mapayang pagbalik sa Italy kay naman sa Italy. Salamat kadyo nimo sister. Diya kani guys, sana ni siyang dadun kay moadtumon ko og Manila so mani kantiri. So nice kadyo siya guys kay nice siya sudlanan. Diya kani guys kang saka plus sana sa kasudlanan guys kang kuan ni Jijin. So naa na tanan dari diyan ay kan Junjun ug kang ay na kang Gian. Diya kani waingan. Diya kari guys kang Alits. Ay Aisa og Liksi na Liksi. So kang Aisa ni ug kang Liksi. So na si mga ngan guys diya kari kang Rosalie. Ug kang Rosalie man ijahan ning Rosario sa kani mayang Mama Alits an Aliana so haning dadun guys sa so dadun lang hani padung sa Manila guys kay rong inag makauli na sila sa bowl madala ra pud nila kani kang Manang Hilin Jakari kang Mama Julie. So maora ni siya guys. Salamat kadyo sister si Milit kay nanay mga rosaryuhan dyan kinahanglan na dyan mag rosaryo. Pero guys, sige na maghapon may grocery bisag wa may mga ingani guys magampo gyapon may nga hugot nga pagampo na kuan guys kanihan na isang dadun guys sa padung Manila kay aron mahapit niya kaning Gigi na lang na lang ni bilin Dani kay naay kang Gian
Janay kang murag Mama Linda man siguro ni. Nanay nakasulat guys nas. Basta kang Jijin ni ko dijanin tanan. Jag kang Nicole ija nang gisuot. Wala na napilog video kay diyan nang nasuot murag nga nito kang Papa Edi. Nasuot na pud ni ja. So mao na guys, salamat ka do sister. Diya amping ka sa imong pagbalik sa Italy. So guys, ning duong mi diri sa lungsod guys kay si Crystal ganahan magpagupit kay ra bugatan nang likon pug jang kay ra nang ka baga ni jang buhok na ijang mga vitamins mapunta na lang ni jang buhok. So ang gipanipisan guys. Tsaka so ta mga ganahan guys naran diri sa Uslob. So mo ni tigupit na sugad nga niabot ko diri sa Cebu. So 3 bill ni siya guys ang ngan silang salon. Na guys mubo nang gijahang buhok. Kay klasihan na dya. Magangaan pa na kuno diyang okay grapid kuno ka bugat jara man siya kabagag buhok guys na so wala na sang gipanipisan. So salamat ka dun mo kisay mo mo shout out hello guys guys nagabugbuhok. So nagpagupit ko guys kay aron din ako magipit-ipit sang buhok. Salamat. Hey guys, na ko dali guys, gikan day ko sa Imlolier kay sa Imlolier na lang kuning kuha og ticket kay si Nicole kay wa naman nakabook na og ticket kani larga naman siya lagi kaniya buntag. So ning kuha ko karon kay namay ning puno og hatag na guys ka kanang palit og ticket. Salamat kadto nimo sis Ansan Blanton kay diyang gipuna nagahong halin sa mga tanom. So nahalinan ko sa nung guys og 2.5 nja ang 1,000 ang gi pa allowance ni Nicole nja ang 500 ang gi palit og bugas nja 1,000 ang gipuno dani kay kuan man dis guys is 3,066 ang gahang kuan kanang ticket. So diyan ang ticket guys Cebu Pacific. So sa Imlolier ako ning kuha og ticket kay si Nicole raman tatoy ang gipakuan gipabukon sa kay larga man sa kaniha buntag. Sa kay ganyan buntag papud na gikuha katong GCash ni Ipmia ay nipuno pud siya. So naka kuan ko guys naka palit ko og ticket. So salamat kadto sa dila na ikuan og pilay jang gihatag guys basta sakto ra jud nga makapalit dari sa ticket makapuno. Sa kay bawo na mo kinsa mo katong nimpuno dani sa hang palit og ticket. Salamat kadto sis Ansan Lanton, grabe din dyan kabuutan kay dyan gipuna nagahang kwarta para makapalit og ticket kay wala na kinahanglan lagi ko nga matug Manila guys kay aron mga kadeo ko sa mga charity mga ingana sa mga kinahanglan ni Tiri didto kay kanang si Ali di man pwede nga bidyaan dyan si Tiri kay simba kog kanang kuan si Zabanja. Diyan kinahanglan ba dyan magbantay dito sa ospital kay kanang isara jud kay ang nakasud ko no dadto is kanang i-swab man nga nanja. Di naman pwede og mupuli pud ko pwede pud kanang i-swab na pud ko dyan gastos na pud nga na manang si Ali ra jud say magbantay dito dyan ako'y maglakaw-lakaw sa mga papel kay agahang ati pud dito sa Muntinlupa guys kanang nasa jay kuan kanang basig di pud niya makaya maglakaw-lakaw ba kay napod sa mga apon dya high blood dya maglakaw-lakaw sa magpila-pila na nangarang taas sa kadong mga pila kay taas mo kuno ang pila nang sa PCS o sa mga asa mga charity nga na siyempre ako mo agwanta man guys bahalag Skyflix sa makagwanta ko nakasuway na ko mga ingana guys mga saybay kan kaon kanang Skyflix ra og tubig so makaya ra jud na so ampo lang ta guys nga makanang maokey ra jud ang tanan. So see you dito sa Manila kay kuan guys agang larga is August 31 alas 5:30 sa buntag. So makaabot ko dito mga alas 7 siguro or mga alas 9 na sa Mandaluyong kay lado-lado pa man ang sukat pa dong sa ila gipuy-an nila skuan carry. Salamat ninyong tanan guys. See you
sa next vlog na ha guys, dya amping tao nga po nga ma-okay ra jud, laban ra jud mi. Dya guys, naghambuk karon ng kamubo kay ara man kainit, so wala ko kakuan ka nang di na ko kagwanta sa sobrang kainit, ano lang pagi pabubaan kay aron murag bugat ka dugang magsig pugang baka nang magsig pugang yan na.